Hi guys, good morning. Welcome to my channel. So karon guys, nagprepare ko guys kay madto ko dito sa tuburan ginanaw nga akong magulang kaganina buntag sayo kay mag open sa sayahang tindahan karon nga iyang bag-ong negosyo. So sayo ko naligo guys. Alas 5 kape naligo nako kay para di ko magkarag-karag og lakaw kay dapat wala pay 8 o'clock sa morning karon. Naanak ko dito guys. Kay kinahanglan siya na asya kauban. Nya wa man siya laing matawag guys. Ako raman sumotong maadto ko dito unya. So karon magprepare sa ako og pagkaon sa kong mga miming dayon ako sa silang kaning pakanon og pills. Oy. Udagan man akong kamera. Wala. Nanay nakita sa kong pagsumba guys sa tulo ka adlaw ikaupat na ron pero wala pa ako nagsumba guys unya ako magsumba pag uli na ako kay kuan man gamit antipara okay tanaw na ko ning pills sa ako ang iring unsaon ni paggamit di man ko kabalong mo gamit og pills guys kay wala pa gyud koy anak diri dai mo una si Inday ako kuan kinsa ganito si Nikki di ay dayon si Inday dayon guys. Iandam na ko awat Miki kay nag-vlog si mami. Iandam na ko ang kang Inday nga pills guys kay kung makakita na siya mudagan di siya minom og pills ng amaw nang iandam na ko ni Mikas wala pa siya. Karon guys mag-andam na kog pagkaon sa kong miming kay alas 6 na baya kapin guys ali ra baya kayo ang oras. Dala sana. Please Inday. Oh, sa mo diha kay magkuan ka mga tumban ra ba miri be. Unsa magdudol sa kuan nya tumban mo siyaop di ay. Dili sa magdudol kay nagkuan pa ko diri prepare ko sa inyong pagkaon. Guys. Pero mo uli ko niya guys, dili ko magpagabi guys kay magsumba pa dili lagi magduldool Miki ba? Sa Inday akong ipasudaan kay tinulal siguro. Dali ka guys kay karon man guys ako ang sister kay mag-open siya og kaning kuan nangka sa iyang tindahan motong nanawag siya insyo kinanglan gang magsayo ka diri ana siya kay kinanglan kanang mag-open daw siya nangka lagi ingko nga anaon ra man na ana gi ana ko siya ang ako ang person to gipreso na nako gi ako nang itagaan daag pagkaon kay para kuan makakaon na pud siya muli man pud to iyang daddy unya guys igo ang tugatog sa anak sa iyang amo sa iyang boss muli pud siya dayon. O bakit na? Natingala jud ko aning rice cooker ba kay mahilaw-hilaw na lagi siya ay. Bisag naguba na pod ni ba? Mahilaw siya diri dapita oh.
nag-prepare na ko sa ilahang pagkaon, guys. Anong isa ni? Very good lagi si Boots karon ay kay wala nagbanha. Nga makadungog na siya kuan, magbanha man day na siya. Very good siya karon. Paghulat, paghulat. Di man kahulat nga makakaon raman. Hilong kay si Boots dyan. Very good kay si Boots ron. Nagbanha. Ah, di ka siya. Sa baas kung mga iring guys. Uy. Ang saba man kay mo nga makakaon raman mo. Sige, miyaw miyaw. Ang gali ah. Nangaon akong mga miyaw-miyaw guys. Ang tanim gagmay nga miyaw-miyaw. Nanoktok na si Inday guys. Ang biyan sa nako guys. Paghihi. Dagol, diri dagol. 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 Nasi boss ay buwan. Very good ka break eh. Wala di ay ningkuan dito. Itawag na ko si Dagul guys. Wala di siya ning adto dito kay naa si Boots. Hoy. Aram di si Boots di anak guys. Oh, siya nagbanha. Very good kay siya. Puyo man doon, pagpuyo. What?
natin guys. Ang mga miming di ay guys, wait lang. Hi guys! Tara guys, nangaon na sila guys. Karon ako na ni ikuan ning plato sa airing guys. Salimot man hinong kubli guys. Oy. Ni kay parang hugasan ilang plato ug di mag pondo sa lamisa. Ang ani isa ra mo akong ipabilin kay na may sulod balik man ni nilagkaon hantod niya ilang mahurot. Nauna sila. Pamahaw. Na. For babies dayon guys, ang ato ang madali. Oh! Atiman. Hello guys! Welcome back to my channel. Nanata diri sa tuburan karon guys sa tindahan sa kong sister kay open sa iyang tindahan karon. Og mag-abri siya nangka kay palihi guys para padaghan sa customer nga mo padet. Wow, kalami sa nangka. Yellow na yellow kaayo asen. Ara si Basilio sa telepon. O nara ang tindahan guys. Gamay pa siya og sulod guys. Unya dapit or sa Sabado. O naatay. 7-Eleven. Naatay wifi diri guys. Oh, pwede na ta maghulog diri. 7-Eleven agra. Ayo ka. Ako sa una ba? Ay giahak na vlog. Ako ra tong i-edit. Anak mo ka. Yoyo sa usap. Ay kato man lang dito sa kuan sa ilang kamam. Hi guys, welcome to my vlog. Dama patubil ko. Blessing ay opening sa may Robinson Galleria. 7-Eleven. 7-Eleven po nasa sulod. Nagdali-dali ko kani guys kay alas 8 ang sabot niya, alas 8 kape na ko nakani kay. Pagkaon pag mga doktor ha. Manag amon, amon ang pare. Ang pili ha, manamo magyud. Diyan na siya. Lugot sa Kuya! Padano na na imong karaoke. Ala, unya na kay makapirek ko. Unya na. Kuya, unya na kay makapirek ko. Hindi, nakapirek na. Iris kaya matuto ko ang lang taas kayo kaya nakapirek ko. Igagmay lang ko kay mga bata o taga-sagaran, tagaan, anak. Oh. Then ang kanang mga mupalit lang, taga na mo palit, tagaan mo taga isa. Halag dalon nila basta ikaw ang imong ibilin, kuwaon mo ng yelo, kaning panit. Isang laro. Kani kana ibilin na. Diri na lang oh. Tanaw mo pinag kana kwa. Ipakita na imong nangka. Oh, nara tong nangka guys. Dagboy manuhon. Butang na dito. Dili ko. Against the light oy. Na may stand na ko dito. Pwede madungok. Aman be. Ang nangka gi-slice na ni Uncle. Pagbutang og oil Uncle para di magpilit. Inani man to ako ana. Naguba. Ay, lang ko kay dili ta against. Dong. Oh, puro sigarilyo. Guwapa kayo. Tara guys, tara na to ibutang guys. Kaya hindi siya against the light guys. While nag-open sa nangka guys, kuan po ta, ini ra ta
Okay, dagan-dagan yung mga bataan. Guys, sana yung agi bata, nagtatanong mo lang ang tao. Yan ano? Ay! Wala. Yung dito. Damay na. Lamil ka ng cover. Hindi kayo. Nata diri sa highway sa Tuburan, guys. Ang tindahan ni Manang. Sulod ko diri. Maani ang sa sulod. Hi, kuya. Ningani kaning absent ka, kuya. Ano man? Oh, ang altar ni Sister Reese. Nang papa pa ni sa una pa ito. Ay, naku, ang ako sa si Mama Mary. Ang ilahang bihon nga para kaon. Dayon na asyay sandwich ug na asyay cake. Wait, dagan si Manang upuan. Dagan siya og pakaon. Manang, namalit kag mga bugas, Manang? Ma, wag yan ang ato. Unsa man ta oras maadto sa kuan? Unsa ta oras maadto sa Bulacan kay ihatod pa ni Buloy ang iyahang bus sa airport alas 7. Oh, babe. Yan ang kakulitin. Siyempre, pagmamahal yan. Pagkuha. Kain. Ama. Ikaw pa yan. Aw, ka. Yung mga malagla. Wala siya kabalo nga open tong pag-anak na to. Alas gusto mag-igbo, tubig kayo. Open o, tubig nga po. Loud. Baboy. Ulihan sa Ginoo kay kuan bi aron August. Nya 8, nya alas 8. Dara, kurso, 18. Ah. Nya last man ko na 28, ingon si mama. Last na daw sa kalendar ba? Wala mag-blessing mo. Kuan last na sa kalendar milin. Basta ang opening nimo, email ko gyud na kuan. Si mama mo tong nagdali-dali ka di ba ingon ko nimo nga sa 18 pa. Bye. Di ba pa kaon hang, ay pagkaon ito. Nagdahil mong balik. Ini anak. Ini na kay. Ako na ba? Tapad ba kayo ora? Iwa pa kayo. Sama kayo. Ha? Verbal. Oh! Uy, si Maxwell ba? Kasi ginang siya ni Sari mo nga. Di mo nga man
Dili. Kato pang mag-order siya sa unang shopping. Kato pang sa unang ning alin tuig pa nga birthday na po, na si Quinty. Di, ayaw ko yan sa tip. Tuwa-tuwa din. Daot mo kikiyan. Kaya mo tayo ba ingon ni. Di, ayaw mo pa rin. Pagwapa, bitaw na. Dalo di ka dialysis. Kaya nakatuwa na rin pagkukulo ato. Inom sa tayo ba? Ano ba? Dili ka. Kamuta, sunang ka mo. Oo. Okay. Dili ka mo. Tara. Huwag ka balong nga okay di ay. Okay na patawag eh. Last week so naman ko. Ako man ako ang. Para po ito. Ako man ang ako ang ano. Ang Kita ba yung mga 7-Eleven man eh. 7-Eleven, dahil mo, report ng Robinson. Kaya pilay mo mga iluminom din. wala oy. Okay, iluminom niya. Wala pa ka budget. Oo, mag-pray pag ito na. Kristo. Ilan na yung fair? 130. 130 mo. Pag 120 mo. Ito kumagina. Si mama may issue na ko. Kana di na mama man. Bilang ka ba si mama mo na? Say, si mama man mo ko ba sa Oo na. May bilang ba ang inyong mama niyo? Mali na, Bob. Kumalin lang. Kumalin. Ito ba siya? Di ba 20? Ay, wala. 20, pero Gawin na po kayo maginan siya. Mura ka sa ibang kuwan Ang kurente pa. Kurente. Huwag ka kurente. Mahal ang kurente. Oh, kurente pa. 130 na po ng 130. Wait lang, ilan yung 130. presyo nito? Wait lang, ilan presyo nila mama. Wala ko makuilim man God. Oo. Kaya tanan din siya lagi yung presyo kay wag ko balo. Pag-aaral ang presyo na. Oh, dagan. 30 may lamat. Ah, 130? Pilipin lang sila matsoy. 130 daw ilahapon. Lang Happy number. Cross. Arigar. Ang sinibra nila nga kwan. Wala pa din yung ng kapag to. Duwal na na. Aluway. Sa kwan. 85 bang akong senior. Ang kuwan gamay. 70. Aka na may wali kong pagaluan ng mga presyo. Nangka gar, mga unta. Naglan. Hoy! Junior! Tawahan na ba? Kasi nag-inom mo kung fighter ba? Nag-aaral na siya kapoy. Kaya mag-yaw-yaw naman siya. Doon sa una. Hindi na ni undangan. Gulo pa ka mo kuwan. Magikas. Magbulan isa. Ha? Magbulan isa. Na, wapo jikas kay kung wala sa arbe dia. Ah, kung buang mo tao ngitag jikas ublog. Kung balawa na. Pero ka na nag-ikas. Oh, jikas ublog. Ano ba? Nya, sige pong sarado si kulot. Ang magkabuang ay mabot ng matsoy. Si? Hello? Hello? Wala po si kulot. Oh, sige sarado. Si Si Arbe? Arbe, oh, nya, yung mga customer, madaga nag-aharapin magpa. Ang ba arbe dia? Jikas yung kusog arbe dia, jikas ublog. Magdalag bangko diri ya. Ayun man gag. Pag jikas ko, sini mo, lupa daw kayo. Kada lupa kayo niya, makapalupag kag balik. Butot palag pulo, yun na kayo sinto. Yung mga ikman, pulo na. Pila na imong buwan, imong 1,000. Ang 1,000? na. 20, among tang asawan na siya sa minimum naman, asawan na. Kaubag, hindi sila man. Ako ang multo sa kuwa, kung wala yung magpajikas sa kuwa, kaya akong 1,000, hindi na mang baon, nakurang tirang baon. Ito kung magpajikas sa kuwa. Uy, naalok. Ha? Uli, 20 raman ang 1,000 doon. Kasi nga sa kuwa, wala yung magpajikas, kaya wala rin ako pa ngayon. Kaya mo kapalo. 100, 5,000 naman na. O, di mo kapalo. Kariya tabab. Kadi mo ka brale? Ang ako ay sundalo mo yung magmamagaya. Ito lang, Pero ka nagikas na pagbiya, pantayan na. Doon na kay gamay rin sa'yo kung ana hain. Oo, iba siga. 2,000 nakuha ako 2,000 ang gikas, gibayad banjing ka. Gamay rin sa'yo. Kaya ka magjikas ka, alert ko juga ka. Oh! 150 ang tinaid. Kung na doon tanan? Ay, kato bang lugot, kuwan din, ay. Ay, kung mayroon na, maabot ang tuloy. Ayun lang, lapat na. 50 ang tinaid. Dito, dito dapat. Ni daw ingon wala man nagahon, pero ni ingon sa sabi mo.
Tulong na. Kaya sila. Dala ba? Dala. Napawadala niya. Wala kayo. Nakuha ka suot rin. Sige, balik na. Mama, si kuya ko. Yan, ikaw yung ikaw, kuya ko. Asa, napalit sila na ng ikaw. Anak ko, anak ko na ho, yan. Mama sa likod. Mama, ay, malit-lit mang mo sa una. Bakit ibasik? Sa kwarto ngayon, mag-iunit away. Ako niya, sa simatso, ganyan ka naman. Napalit na doon ba siya ang kuhan? Napalit na doon siya ikong kakar. Sige ka, kubalo, kubalo. Wala ko kabanaan na. Kaya wala ko. Hindi ko kukulian na. Kaya sige, away. Hindi na nga. Wala ko kabansa. Hindi. Bukan. Kami nalilit yung bago na ito. Yeah! Dahil kung pangko, direpin ko. Nanay, dahil po lang sa ayaw mo din ang box. Para okay na ito. Hindi ko lang ito mo. Hindi daw ito ang karaoke. Para ako lang ito. Paano yung magpapansin ko? Ayaw na ako lang. Asa na ito? Ito mo? Ito mo? Ayaw mo kami na ito. Ay, mo ang dito ito. Nampak?
Ay, kaon lang kuha, uy. Abi, mahulog. Wala ka. Ano sa'yo mapagkaon? Libre ba? Bigay sa kaapon niya isa. Libre. Libre na. Bisa pa yung daghan nun, Nay. Ano? Ano nang pagkukunin mo? Nay, silupin, Nay, oh. Dalon mo, Nay. Pwede po. Ito ang grasya na padoor. Yung Ate, lapitin nyo, Nay. ito. Sa likod. Puno. Ay, sa punong. Nang, nang. Ay, si nanay bihon, Nang. Yan, nanay, kanaapay bihon na yan. Tagaan ta mong bihon. May yung silupin be. Dara, oh. Sukad na ayaw ko. Ayaw ko ninyo karong adlaw. Wapag bihon, Nay. Or na ako, no? Sit lang, Nay, ha. Si nanay, guys. Tagaan na mong nangka, guys. O tulo ka po, o. Class bihon. Kasit lang, Nay, ha. Mang potos tag bihon, guys. Kato ihatag ni nanay. Dara ang bihon ni Manang, oh. Para pakaon sa bisita. Lipit, tigulang nyo sila. Salamat. At maduot ang grasya. Nato mo na ilang balay dito sa punong, oh. Oh, niya mag-hype na siya. Naman to. Buwan sila. Guys! Ano silupin niya? Wala baso din ba? Edit lang na iyo. Saon lang. Tama to silupin. Dala man to nimo. Para o. Plastic ya. Ato na ihatag ni nanay, guys. Lipay kasi nanay sa gihon. Butangin nag-uwil imong kamot angkol para dili magpilit. Ay si nanay. Welcome, Nay. Lagi tabun po ang lamisa, uy. Ay, pisto, tingala po. Man, ikaw tigo kong cellphone. Ako man din, bigla. Kaya lang ako. Buhuli na lang ng mga... Oh, Ayo ka mga on-o, dahil ano dito ka. man. Wala may. Sampung na po. Ano? uhay. Uhay. Dahil ko sila. Doon? Pamuna sa akong trapo. Misa, pwede na na, uy. Serving spoon, ani manang. Ari ang sinyo ba? Gawa sa to ni. Ano na isa? Yung mga plato. I just wanna on fire. Gayang bololoy. Ay, ang telepon. Subscribe. Di masulot ang bangko. Oh guys, mga unata guys sa ara. Kay wala pa ko'y pamahaw.
Dali. Atong banana cake. Plato lente. Lato ng uncle daw. Ay, kon. Ini daw. Aray, uncle. Eh, napasip. Uwi, nagnamotor na. Ano sa akong biyahin? Lagong? Ako gabiyawa. Kaya luwa ko na rin yung junior niya na ako. Pagkuha ang mga sakot-sakot ba? Saan ba? Ha? Oh. Na. Tsaka na ko ay. Wala lagi ka da. Tubig. Kusog na ko. Ano? Ano? Wakan. Sa akong ya. Okay. Wala din. Swila ay, nga masig klase. Anak ko ka namin. Nadere? Wah kan bagi? Babi? Basi ba? Wala. Kapan? Ugma pa to? Gagmay ya. Na, hapon na mahulog ya. Basta. Gagmay ya. Ha mama, wala lagi. Turo pa ko. Eh, hapon to. Bangsa. Dahil adil ang bangko. Atag niya ang kulong sa ako. Ingon kaya way klase, ngam lagi. Naghotel. Ay, klase ron, di malipyo, masila nito. Nakisin na ang. Wala yung po sila klase niya, ingat ito. Hindi, ang ano nga. Hello. Yan, sige. Okay. Ang limpyo, magudo ko sila. Ay, ang limpyo man ron, me. Cleaning man ron. Kaya baso. Dahil mo tak. Ano ko? Ayo, ngayon ko gamay. Ya. Diri na kakaon. Diri na kaon na. Dani ra kaon ha. Asa mo kani asa. Kani, dami no? Kani. Ha, dami. Dani ra kakaon. Amo dato kaon. Dani kana. Pwede doon mali na ano no? Pwede doon na. Bitugod. Dari ka ah. Kaon. Loy guys, nangayo siya guys. Igutom yung taon. Ukma. Ayaw, pag-lit lang. Lagi, pag-lit naman siguro siya. Ukma, dili. Parang mag-grocery pa mi sa Bulacan. Ihatod pa man ni Buloy yung bus sa airport, alas 7. Pag umano ka ni Buloy, doon yung single, ayan, may dinta ba ito? Ang alas 7 niya, alas 8. Di, klaro, wala kabalong sa rasa patos sir. Pwede ka ingon. Wala pa man siya ingon, basta kay Sa oras sa mula. Ano kasi?
kaya nag-inom kag fighter. Dito. O di na maghapos yung kuto-kuto. Durog na siya, oh. Pangulit na siya. Ah, boboy na. Nana siya boboy ba, no? Eh, kurog dili ka inom. Ito ka? Ay, bingko ka, okay. Ay, Namin niya ni kape. Ang gawin. ay magtimpla tag kape man na. Ay kape man na. Ay bigas balay. Ugma mo makuan. Nag-mutire. Oh, alam. Buwanas pa siya. Ako ang iwan ka doon. Ako ang iwan ba? Ay, para ma-open lang yun. Oo, para ma-open lang. Kaya di mo man siya nga. Ano yung magkulakan ka? Dito magkusurig mga ilimnon. Kaya wala daw tax. May brato. O, di bati dito. Ang gatas ni Mira nga 3,900. Yan na, 3,900. Wala ko si Dahil Pinjo eh. Huwag ganun na tayo. Ali! Daon! Daon! Daig. Bulakan. Oo, Bulacan. Ano tayo? Ano tinahan dito? Kari ka. Ada yung kuntinahan dito. Oo. Ano okay dako? Tulog sa kampo. Oo. Ako kayo. Dari tayo. Ako tayo. Dako, discount. Uy, dako i-discount. Wala si Mama Rinod. Ay, kuan kana. Ay, dali kami ah. Oh, sige man, nara ko diyan. Yeah. Ah, naa si tatay guys, na magigya og popcorn sa atong gipakaon kay unsa nay oras wala pating pamahaw baya aron guys. Oh, libre man ni ka magpakaon ta og share kuan ta share sa blessing. So diri ra tataman guys. Salamat sa nag-support sa kuang YouTube channel, sa nag-subscribe ug nag-follow, like and share sa akong Facebook page. Nay nang kadung oh. Panghatag do. Kuha. Pagkuha lang dara oh. Gina. Salamat sa tanan guys sa inyo. Amping tanan. I love you all. God bless.